Jesus Christ. Hello world! Moing adlaw sa tanan. Hibaluin ninyo nga ang tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Mao nga nakinahanglan kitag kaluwasan. Basahan niyo si babaw. Pag matuod nga ang tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Unsa may pagiha nga aron kita may duol pag-usab ngadto sa Dios. Wala lain ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Jesucristo kay siya ang tigpatiwala sa tao ug sa Dios aron kita may balik ngadto sa Dios. Busa miani sa kalibutan aron mamatay dito sa krus aron pagtubo sa atong masala. Mao nga gusto samahan nga tagaan nato dakong bili ang iyang gihimo dito sa krus. Mo ni gusto samahan. Ayaw na pagbubutog imo. Ang gusto samahan nga mutuo ka sa iyang gihimo dito sa krus. Kinahanglan nga mosalig ka sa iyang gihimo sa krus. Ayaw na pagduduha. Aron makabaton ka kaluwasan. Tuoy kini 100%. Og di ka pagmahay. Ibaluin ninyo nga adunay impierno nga naghuwat sa mga taong mga kasala nga wa makabaton og kaluwasan. Ibaluin ninyo pimos kaayo ang gihimo ni Kristo dito sa krus. Og wa ka na malilong sa tanang tao. Bisan pa tuwa sa pinakasuok sa kalibutan na hibaw ang tao nga ang atong Ginoong Hesus nagpakatao or pagtubos ang masala. Way tao nga wa nakibaw ni kay mo gusto sa man ang tanang tao makahibaw nga si Kristo mao ang manluluwas. Usa gidasig kamo pag-usab. Tuohin ninyo kini, ayo kang pagduduha, ayo na ninyo kini pun-i. Aron kamo makabaton og kaluwasan o makapuyo dito sa ngirian sa Dios. Hinaut nga nakasabot kamo ini. Salamat sa inyong pagsuporta o